Sa pagtungtong sa Vermont, kamatikdan sab ang pagdagsa sa mga lumad nga mamasko o mamalimos sa kadalanan sa Davao City. Subling nanawagan ang Davao City Social Welfare and Development Office nga dili mohatag og limos sa mga kaigsuunang lumad nga nagapangayo sa kadalanan. Sumala pa ni Julie Dayaday, ang head sa Davao CSWDO ato sa pagkiginabi sa GMA Super Radio Davao, nga gilauman na nila ang pagdagsa sa mga lumad sanglit anaa sa Davao City ang daghang oportunidad sama sa pamatigayon ug panginabuhian. Giangko ni Dayaday nga ubay-ubay na ang mga na-rescue sa buhatan nga nagapanglimos sa kadalanan ug kadaghanan ini ang dili taga Davao City ug gikan sa ubang bahin sa Mindanao. Gipasabot ni Dayaday nga ang paghatag og limos dili lamang pagsupak sa anti-mendicancy law apan pagpromotor sab nga dili na kinahanglan mo trabaho ang ubang tao nga mag-agad na lang sa mutabang kanila. Nagpasidaan sa mga opisyal nga mamahimong mapahamtangan og bugat nga silot ilawom sa balaod ang mga madakpang nagapanglimos ug nagahatag og limos.